Paano ko sa paingon ni Bla? Ging ba? Ginoko. Ha? May gawa ginoko. Ay, pakita tanaw. Buang ngon. Gwapo. Mura tagiya eh. Liwat sa tagiya. Ayo. Jubilee. Jollibee deh. Jollibee drive-thru. Becip. Nunan lang ako sa'yo, nunan. Kaya nunan ba? Nunan ba? Kanang duha? Pili lang gamay na. Hi guys, may gabi. Salamat si Aljun sa Airbills. Salamat yun. Kita po na yung mga Konsehal Jude Aragon, thank you kayo sa paglibre sa mga dere. vote wisely. So, first time na ko makaka-on dere sa kuan guys. Kanang Jollibee drive-thru dere sa Bugo City, no? Jubilee. Kung dili tungod ni Konsehal Jude, di ko kaka-on dere. Thank you kay Konsehal ha. Sa mga wakaw. No. Di magsakay gid, magsakay ni. Okay na kondera ni. Sige, kaya kondera ni. Ewan ako na. Oh, kuha ni. Ha? Dara? Lapas. Sa mga wakauban, sinsya kayo sa inyo ha, kay nalipat mo sa kuan pag pick up sa mga tao ba? Kalit-kalit ron kuning lakaw. Nya may ni pagkakalita kay nadami ba? Yung sir? Sabi-sabi mo to. Sirado mga MacBook. Nya sige tagtabi dire dito ka kaon sa mi. Ha? Morning. Ay, good morning. Time lapse na natin. Kita yung time lapse. Kita time lapse. Ini daw. Paano gini? Based on experience niya ba? No? Ayun. Kaya gusto na kaya i-share kanina. Lang, kabahan. Ay, hindi ka talaga yun. Ayun. Mahimlay tayo ang gano'y, ikuan. Ay, dami. Dato ni Maya kayo matambag niya. Naguna na yun ako. Ang tambag, tambagan na. Thank you, Lord. Thank you, sir. Ha? Ano maliwan? First time na madali. Pwede ginawa din. Kapikas. Karanto ako. Pero karang hindi rin. Karang buta ako. Dili na brand. Kani nga, brad. Kuwap naman yung plato, no? Ayaw. Tangkam na may anak pasti sa tumasalan. Gikan di ko ni tanog liga ni mga gano nya timing yan pag padungnog uli ng libre sisihal nya na data nya samtang nagtabi-tabi media sa among mga kaagi sa kinabuhi mga ka nainumdo na sad ko nga hapit na akong birthday no pila na lang katug birth month na ako sunod buwan nya sunod buwan pag yun kay piniliay na pud pilian din ninyo og tarong ang mga mudagan sa inyong barangay nya kay di man ko sure about sa eleksyon ako sang birthday atong unahon basta mao na to mudawat ra ko bisag unsa kay di man ko himilion labi na og iPhone. Ano na ikaw guys? Ay, kumbate kayo, landi kayo? Pupuhoy, walang lagi ang Yolanda eh. Kaya lang lagi eh. Kaya lang lagi. Pwede ba overnight rin guys? Narilo ka itong bagay. Hindi mo na mag-camping. Camping mo no? Nagtindre lang itugnaw kayo. Landi kang aircon eh. Bugnaw kang aircon rin guys. So, ganahan mo sorry rin. Sa midiri no? Tabi-tabi sa midiri ba? Kaya idol Jack nilo. It's good. Kahits gini guys. Bailiw. Ha? Bailaw pa kugon. So, mo siya guys no. Naka-hits sa og ganang tuan midnight snack ba? Dito snack midnight dinner. Midnight dinner. Midnight dinner eh. So, breakfast day ko no. Breakfast saan? Salamat ya siya la. Dol, matik dol, butar na dol. Matik. Butar ta. Sihal, kombate. Sihal, lama kayo sila. Pagpatilaw sa mga dali sa first time, takuha day. Ay, sa apil ako? Oh, apil yun. Ayun. Hey, 1, 2, 3. Ay, alis, Loy. Matik. Okay guys, mga nguli namin. So, morto siya. Kita tayo sunod. Bye-bye.